신영 나니 싫어 신신아 Play na ba yan ah? Magandang hapon sa lahat. Kami po yung Bungas Kalay RG. Meron ako kaming gagawing kanta at video. Sana magustuhan nyo at supportahan nyo po. Ang title ini ay yung magata naming ito ba? Dili yun na pwede. By Bungas Kalay RG. Larga. Papaswerte para tuloy. Yeah. Ato ng likay-likayan na malibog ta sa upan. Kay ang unang masakitan ang tao nga imong gipakaslan. Kung mahal nimo imong pamilya, ang pili o panggaan, makuntinto taon sa'y naa sa atong asawa o bana. Magkagubas pamilya, makungayaw na padayon na. Ayaw pa abuta nga magmahay ragyud ka. Dili gyud na pwede mahigugma. Ayaw pang itagreserba, usara ang pwede. Ang gugma ayaw duwa usara gyud kang pwede. Ayaw na pon ayaw buka ang pagsali, timani ang imong panaan. Kabalutang ikaw pamilyado, likay-hiyot ang tentasyon. Makagubas pamilya, makungayaw na padayon na. Ayaw pa abuta nga magmahay ragyud ka. Dili gyud na pwede mahigugma. Ayaw pang itagreserba, usara ang pwede. Ang gugma ayaw duwa usara gyud ang pwede. Ayaw na pon dili gyud na pwede mangita paglain. Kabaluman nung kini makagaba o gatong dawaton. Makuntinto na lang, makuntinto na lang. Dili gyud na pwede mahigugma. Ayaw pang itagreserba, usara
Usarag yun ang pwede, ayaw na pun ayaw na pun Usarag yun. Ayun na ang pangitaglain. Salamat po. Yung sa mga libat ko man. Sa mga libat do ha. Bungas Kalay RG po sa nanay, supportahan niyo po ang YouTube channel namin. Watch, like, share, and subscribe po. Salamat. Bye-bye. Yes. Kaya man. Sige, larga. Asa mo ka? Larga. Fingers. Ato nang likay-likayan na maibog ta sa uban. Kay ang unang masakitan ang tao nga imong ipagkastan. Kung mahal ninyo oh no! Big, lagi. Nagdali, mabut ang ang intro ka na. Ito.